Ang ika-napulog upat na stasyon si Jesus nagasimbaw nagaday kani-kanimo o Kristo. Ituon sa iyong gastos na krus, itubos mo ang kalibutan. Kay tabang man kanako ang Ginoong Hesus, busa wala ako maunsa, o gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantilis. Ug nasayod ako, nga dili gayud ako maulawan. Isayas 50:7. Usa ka lubnganan ang midawat sa patay nga lawas ni Hesus, apan kini sa tulo ka adlaw lamang. Pagkalaot sa usa ka dili maayo kapag kalawat sa mga makasasala, nga samang naglubong sa balaan nga lawas sa atong Ginoo sa ilang kasikasing nga dili angayan. Busa sa kadako